Mga higanti sa pagtuo, Josue ug Caleb. Hinundumi ang inyong mga pangulo kadtong nagtudo kaninyo sa pulong sa Elohim. Pamalando nga ang bunga sa ilang kinabuhi ug sunduga ang ilang pagtuo. Kaila baka mo niining napulo ka mga tawo, Shamua, Shaphat, Igal, Palti, Gadjel, Gadi, Amiel, Setur, Nabi ug Yuel. Ang ilang kapatug mao ang kawalay pagsalig sa gahom sa Elohim. Ug tungod niini sila nangamatay uban sa tibuok henerasyon. Apan tingali mas pamilyar kamo niining duha ka tawo, Josue ug Caleb, sila mitindog nga lig-on nituo sa mga saad sa Elohim ug nakakita sa pagtuman niini. Unsaon nato pagsunod sa ilang pagtuo ug pagsalig nga ang Elohim makahimo sa imposible sama sa gibuhat nila. Ang pagtuo ni Caleb pagpahimo sa dili mahimo nga mahimong posible. Pagtuo nga gibuhat sa aksyon, pagpasa sa sulo sa pagtuo. Ang pagtuo ni Josue pagkat-on unsaon pag-angkon sa tinuod nga pagtuo. Ang pagtuo ni Caleb pagpahimo sa dili mahimo nga mahimong posible. Bisan pa ang akong mga igsuon nga uban kanako na nagpakaluya sa kasing-kasing sa katawhan, apan ako nagtuman gayud sa Ginoo nga akong Elohim. Ang ngalan nga Caleb nagsabot og iro, apan sumalat sa iyang kinabuhi, wala niya dawata kini nga ngalan isip pagpasipala, kundi nga simbolo sa iyang matinud-anong pagkamatinumanon o pagkamaunungan. Siya nagpabilin nga matinumanon sa Elohim bisan sa panahon nga ang buuban nangaluya. Kung ang napulo ka tiktik nakakita sa mga lungsod, ngayon posible madaog ang mga higanti nga dili mapildi. Si Caleb nakakita sa mga lungsod nga madaog og sa mga higanti nga murag pa nga kanon ra. Kauban ni Josue nga mas bata noon kaysa kanya. Mitindog siya nga lig-on sa iyang pagtuo, bisan pa nga gusto siyang batuhon sa katawhan. Ang iyang ehemplo nagdasig kanato nga pagpabilin sa ilig-on sa nga pagtuo sa Elohim nga makapahimo sa dili mahimo nga mahimong posible alang kanato. Pagtuo nga gipakita sa buhat, ihatag kanako karon kining kabukiran nga isaad sa Ginoo kanyadto. Nahibalo ka nga dito nagpuyos ang mga anak kita upang ang ilang mga lungsod tako og gibakod. Apan uban sa tabang sa Ginoo, mapapahawa ka ko sila sumala sa gisulti sa Ginoo. Sumala ka ang Caleb mismo sa dihang gipangutana siya ni Moises. Siya mitubag, gipalikan ko siya og taho sumala sa akong pagtuo og gisunod ko ang Ginoo nga akong Elohim sa tibuok kung kasing-kasing. Tungod sa iyang pagkamatinumanon, isaad kanya nga iyang panag-iyaon ang dapit diin mitungtong ang iyang tiil sa dihang nagsusi sila sa yuta. Si Caleb may edad nga 40 anyos sa dihang ipadala siya isip tiktik human sa 5 ka tuig nga panagdaog sa yuta. Siya karon 85 anyos na. Apa ang iyang kusog og hunahuna wala mag-usab. Pikon gihapon siya sama sa kanyadto. Naabot na ang panahon aron iyang angkonon ang saad ug mapamatud-an nga ang iyang pulong dili kalakawang uban sa tabang sa Elohim. Andam siya pildion ang mga higanti ug angkonon ang ilang mga lungsod. Pagpasa sa sulo sa pagtuo ug si Caleb miingon, hathagan ko sa kaminyoon kang aksa, akong anak nga babayi, ang tawo nga musulong og makadaog sa Kiryat Sefer. Human madaog ni Caleb ang bahin sa yuta nga gisaad kanya, iyang gihuna-huna ang panulundon nga iyang ibilin. Nangutana siya sa iyang kaugalingon, magpabilin ba nga masaligon sa Elohim ang akong mga kaliwatan sama kanako. Napamatud-an na niya ang Dios, ang Elohim kasaligan o gusto niyang ipasa kini nga pagtuo ngadto sa uban. Tungod niini, iyang gisaad nga ihatag ang kamot sa iyang anak nga si Aksa ngadto sa tawo nga makadaog sa Kiryat Sefer. Ang iyang pag-umangkon nga si Othniel mao ang miangkon sa hanggit. Nakadaog siya sa lungsod ng himuunang maghuhukom sa Israel.
human silang magminyo si Aksa anak ni Kaleb nangayo og dugang yuta nga patubigan aron mapalapdan nga ang ilang daog nga teritoryo. Pusa napamatud-an ni Otniel nga siya takos nga manununod ni Kaleb usa ka tawo nga puno sa pagtuo ug kaisog. Ang pagtuo ni Josue sa dihang nahuman na nila pagbahin ang yuta sumala sa iyang mga bahin. Ihatagan sa mga Israelita si Josue nga anak ni Nun og panulundon taliwala kanila. Sa iyang pagkabataon, gipili ni si Josue Moses isip iyang katabang napamatud-an nga siya mas sinugtanon, may sugon, may tunumanon, may tinabangon og may gugmaon sa mga butang sa Ginoo. Sa dihang panahon nga aron ang kunon niya ang iyang kaugalingong yuta nga gisaad, nagpaabot siya hangtod makabahin ang tanang kaliwatan sa ilang panulundon. Iya lang giangkon ang bahin nga nabilin Timnat Sera, usa ka lungsod duol sa Shilo, di natukod ang tabernakulo. Ikan sa iyang kinabuhi kita makakaton-on og ang pagtuo dili napasabot nga dili tan-awon ang kamaturan apan naghatag kini og laing pananaw nga mas halawom sa pagsabot. Imbes magreklamo, gitawag kita sa pagsalig og pagpasakop sa plano sa Elohim. Ang panalangin moabot sa mga magpabilin nga bug-os nga matinumanon sa Ginoo. Ang kinabuhi sa tanang espiritu kinahanglan nga pahiuyon sa plano sa Elohim. Takos gyud nga magpuyo duol sa Elohim. Pagkat-on unsaon pag-angkon sa tinuod nga pagtuo. Pusa tungod kay kita gilibutan sa daghang mga saksi sama sa panganod. Sa likway nato ang tanang kabug-aton og ang sala nga sayon ra makaplagan sa atong kinabuhi og daganon nato uban sa paglahutay ang lumbra nga gibutang sa atong atubangan nga ang atong mga mata maka-fix kang Yeshua ang magtugtukod o magtuman sa pagtuo. Tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan, iyang gitugutan ang krus. Kitamay ang kaulawan og milingkod sa tuo sa trono sa Elohim. Ang atong pamatasan sa kasagaran nagpakita sa atong ginatan-aw o ginatudluan ang siyansa na naghisgot pagani bahin sa mga gitawag nga mirror neurons, mga selula sa utok nga makatabang sa tawo sa pagtandi tali sa pag-obserba o sa pagbuhat. Ang Biblia nag-awhag kanato nga tan-awon ang mga ehemplo sa dagkong bayani sa pagtuo ug labaw sa tanan. Si Yeshua nga labing hingpit nga ehemplo sa pagtuo. Pinaagi sa pagtuon sa kinabuhi ni Josue ang Caleb. Magkaunan nato unsaon pagsalig sa Elohim. Pagpuyo nga mapainobsanon og may sugon pagmatuod sa kamatuoran bisan lisod. Apan unsaon man nato nga mausab, ang Biblia nag-ingon nga mahimo kini pinaagi sa buhat sa balaang espiritu sa sulod nato. Kini usa ka buhat nga aktibo, kinahanglan nato nga pilion nga mausab og sama kang Caleb. Magtrabaho uban sa pagtuo, kita gitawag nga mahimong buhing halad alang sa Elohim. Karong panahon na ginahanglan nato ang mga tawo nga tinuray og matinud-anon, mga tawo nga mosunod sa Ginoo sa tibuok nilang singkasing. Dili magpakahilo kung kinahanglan na sila mo sulti. Mga tawo nga lig-on sa prinsipyo, sama sa putaw, mga dili gusto magpahimulos sa dungog o magpakitang tao, apan naglakaw uban sa Elohim nga mapanib-ubsanon. Mga tawo nga mapasensyo, so puutan matinabangon o matinahuron, nga nasayod nga ang tinuod nga kahulugan sa pag-ampo mao ang paglihok pinaagi sa pagtuo o pagpakita sa mga buhat nga maghahatag og himaya sa Elohim ug kaayuhan sa iyang katawhan. Ang pagsunod kang Yeshua nagkinahanglan og bug-os nga pagbalhin sa kasing-kasing sa pagsugod ug kini kinahanglan usbon matag adlaw. Si Caleb pinaagi sa iyang pagtuo sa Elohim, nakabaton og kadasig og kaisog. Kini nga pagtuo maoy pagpanalipod kanya gihagan sa kahadlok sa tawo ug makahimo kanya nga mitindog nga may sugon ug walay pagduha-duha sa pagpanalipod sa kamatuoran. Pinaagi sa pagsalig sa maingon nga gahom, ang gamhanan nga general sa mga sundaluhan sa langit, ang matag tinuod nga sundalo sa krus, makadawat usab og kusog aron napildi ang mga babag nga daw dili na madaog.